Sa Bohol, gipasakaan na og kaso ang duha ka mga mananagat human maaktuhi nga mitagod-tagod sa usa ka dolphin. Nasikop sila si Roger Tukib, 44 anyos, ug Diomedes Sahulga Jr., 38 anyos, mga residente sa barangay Kutkutan sa lungsod sa Valencia. Kini human miihaw sa usa ka spinner dolphin ni atong Martes. Ang spinner dolphin Kunstenella longairostris may gitas-od nga 2 ka metros ug may gibugaton nga 40 kilos. Depensa sa mga sospek nga hubog sila ni atong higayuna dihang gisugo sa laing mananagat nga islice ang dolphin. Nakuha usab ang sundang nga gigamit sa pag-slice sa dolphin. Gikasuhan sila Tukib ug si Sahulga gumikan sa pagkalapas sa Republic Act 8550 amended sa RA 10654 in relation to Fisheries Administrative Order No. 208. Ilado ang Bohol nga usa ka breeding ground sa dolphins ug mga whales. Subo mo gud may pa-slice kay kuha niya hubog ko kami naghamim ka inom murag nakuan pod me ito na lipat lagi me nagdahan gud may galaplaw niya kami lang naptas pulis yan kung usa kay ningon magputlan na yung papel kay sud sa pum yan pang giputol yun sa pum may kibalog na bri komprador rin nila. Kani sila matudan lang sadaan gyud sila pwede na sila mapriso 12 ka tuig ngadto sa 20 ka tuig na pwede po sila makapiyansa po ni sila og mga 120,000.